Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Mga minahal, uyamot, nakaslonon, aniya ka mo karon dinhi. Aron paghingpit sa bugkos, ngaway pagkabadbad sa inyong gugma, at ubangan sa kalatian. Og kamo, nga kaslon, hangyoon ko kamo sa pagtubag sa tinarungay niining musunod nga mga pangutana. Lababo, mianhi ba ikaw sa imong kabubuton aron pagbugkos kanunay sa imong kagalingon diha sa pahigugugma o pag-alagad sa imong bana nga si Mr. Clean nga perting upawa? Oo, pare. Mr. Clean, mianhi ba ikaw sa imong kabubuton aron pagbugkos kanunay sa imong kagalingon diha sa paghigugma o pag-alagad sa imong asawa? Oo, pare. Tumanon ba ninyo ang pag-agak sa mga anak nga gihatag kaninyo aron mahimong mga maayo? Oo, pare. pare. Among tumanon. Among tumanon. Aron dili sila mga damag. Mr. Clean og lababo sanglit buot kamong magminyo pag ginunitay kamo sa inyong mga kamot og tiil ipahayag ang inyong tuyo at tubangan kanamo sa kalatian og mga kasagingan. Lababo kini si Mr. Clean nga niya karon dinhi. Dawaton ba nimo siya nga imong bana sumala sa lagda sa kalatian o kasagbutan? Oo, akong dawaton. Oyon ka ba nga iyang asawa? O yun ako. Nga iyang asawa. Dawaton mo ba siya nga imong bana? Oo, pare. Akong dawaton. Mr. Clean, kini si Lababo nga ani karon dinhi, dawaton ba nimo siya nga imong asawa sumala sa lagda sa kalatian? Oo, pare. Akong dawaton. Oyon ka ba nga iyang bana? Oo, yun ako, pare. Akong dawaton. Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Oo, dawaton ako, pare. Saksi na yung kalingaman dili sa kalatian. Kamo mga kaslonon aron panahon na sa kasal, ilang litokon nga dili na giyahan ni pare. Itugot nga kami magkahiusa sa kasing-kasing o gunahuna, sukad karong adlawa, bisan unsay may tabo, maayo og dautan, sa kahamugaway og kapitos, sa sakit o sa kamaayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanamo. Aras. Lababo, sulubat ng singsing. Lababo, Sulubat ng sulubag, kiling singsing, timaan sa akong pakidugma kanimo. Mr. Clean, suluba kining singsing, timaan sa akong paghigugma kanimo nga dugay ra kaayo.
Nalababo. Lababo, Ako maghatag kanimo ako maghatag kanimo mga aras. sa mga aras Pasalig sa pasalig sa akong pagkatimaan sa imong pakigugma. Ug akong dawaton kini sa way pagduha-duha. O karon natapos na ang atong seremonyas sa kasal. Wala.